Good kani nga pagkaon kanina ni nga snack nako. Nya ako lang ning gi-share kay na ako itabi. Sa dinhi nga diri nga ako ang napuy-an diri sa diin nga akong husband nagpuyo. Ako ra gilahi. Ako ang nasagol. Nga lahi og dugo. Ako ra gyud sa ako ang tan-aw kay ngano sa kadaghan gid namo diri 70,000 daw kuno mina dinhi nga area nga nagpuyo pero ako ang nasagol. Ako ra man puy nakakita naka-observe nga ako ra gyud ang nasagol sa muang napuy-an. Grabe daghan kay mino nagpuyo no pero ako rin nasagol. Ako ra ang naabot dining ispinuha. Hinuon ang akong anak katunga half ako ra gyud ang pure nga taga Pilipinas na abot din sa lalayo nga dapit pero sagdi lang kay akong paningkamutan nga maka-adjust jud ko bali sa pag-abot nako pag-ari nako bali May 29 nya karon July na. So magana man nam ginig adjust dili man noon dali noon pag-adjust ang dinhing dapit basin di ay sa ipuyo na ko diri 1 year or 6 months makabaon ako makasabot na nakasabot ko sa ilang mga tabi gamay kanang libakon ba makasabot ko pero sa uban dili lang kay magana man nam gining makamao kay nagtuon man pug ko samtang nagkaon ko dinhi sa salad nga gihimo sa kuang bana lang nagkalantaw sa kilid ako naman po usa magkaon og salad kaya nga kung banag ang anak nako manaman sila niya ako gibinan lang ko nilang salad kay natug lagi ko grabe king katugan ako kapuya Ginoo lawa ba ko gi kanang gipuspusan ang asabaan man juga ko sa amo ang giadto salamat sa paglantaw.